Gipalano karon sa mga miyembro sa pagkakaisa ng mga samahan ng tsoper at operator nationwide kon piston sa kadalanan sa syudad sa Sugbo ang ilang kasugmuyo sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa lana. Tinguha sa mga grupo nga dunay klaro nga pamaagi aron mapaus-usan ang mga presyo sa produkto petrolyo ug umentohan ang plitihan. Mga sakyanan, pampubliko. Alas 5 pa lang sa kabuntagon naana sa barangay Mabolo sa MJ Cuenco Avenue sa dakbayan sa Sugbo si Greg Perez aron sa pagsalmot sa nationwide transport hike nga gipahigayon sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Isip pangu sa Piston Cebu chapter, manungdanon kaniya ang pagsalmot sa mong kalihukan aron mapadayag ug mapadungog sa gobyerno ang ilang mga yangungo. Walay pagtagad sa katawhang Pilipino ug ang nagpakita lang ang ginatagaan og pabor ang mga dagkong kapitalista sa gihapon. Bisan pa nga nag-abot na og gatos kapin ang krudo dinhi lang mismo sa ato sa nadakbayan sa Sugbo. Una-una dato manadaan atong presidente. Dili siya makatagamtam ani nga kalisod karon nga gitagamtam sa atong mga kaigsunan dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Apan taliwala sa mga pakigbisog sa pundok sa mga driver, aduna gihapoy mga traditional jeepney driver ang nagpadayon sa ilang pagpamasada sa kadalanan. Samtang si Ernesto Jerusalem na sobra tulo ka dekada ng namasahero isip traditional jeepney driver, dili mapugnan mo padayag sa iyang kasubo sa sitwasyon karon sa transportation. Mahimo nga manghilabutan nila kay ilang man sa nang katungod. Pero ang ato lang unta gihangyo na sa ila nga unta mauban sila sa atong kausa. Kay para dili ni kay para lang nato namo kundi para ni namo tanan driver hasta pa ang tanang tao katawhan nini sa Pilipinas makabenepisyo nining among pagpaningkamot. Pero sa tinuod lang kanang piso dili gyud anta insakto. Ang insakto gyud unta diha aron makuhaan malibyuhan ang amuang panginabuhian dapat 5 na gyud unta. Unya karon unsa naman lay among ikahatag sa amuang pamilya, sa among mga anak na nag-eskwela. Samtang personal nga gisusi sa pangu sa Cebu City Transportation Office Raquel Arce ang Mabulo area aron sa pag-inspektar sa welga. So far, wala sila maka-obstruct sa flow sa traffic. Nato lang yun nga, di lang sila mo-obstruct sa flow sa traffic. May padayag usab sa iyang pagsabot sa kausa sa mga driver si Konsehal Dave Tumulak. Kay kining ilahang panawagan, ako isip usa ka taga Sugbo. Suportado man ako kining ilahang panawagan. Valid. Yes. Balido ni. Kinahanglan ibalik sa pag-us-us ang presyo sa lana. O na ato nang ipahapak nato sa atong national government. Usa ang Sugbo sa misalmot sa nationwide nga protesta tungod sa nagpadayon nga pagsaka sa presyo sa lana ug nagpabiling walay usbaw nga plitihan. Mahinumduman nga bag-o lang nga gianunsyo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pag-withdraw sa aumento unta sa plitihan. Taliwala sa nagpadayong pagsaka sa presyo sa lana kini tungod sa nagpadayong kagubot sa mga nasod sa Middle East. Nagsugod ang Piston Transportation Strike kaganiyang buntag sa nagalain-laing bahin sa syudad sa Sugbo, apil na sa Lapu-Lapu, sama sa grupo sa Gorordo area, Talamban Pitos Route ug P. Del Rosario ug dayong hapon nagtagbo ang mga ubang miyembro ug grupo sa Colon. Posibleng magpadayon ang mga welga ug mga adlaw apan bisan pa man mipasalig ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga nara hinuoy mga bus nga nagstandby alang sa mga pasahero nga walay kasakyan o ma-stranded. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.